Gihatagan og pagtagad sa mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction Team ang pagluwas sa kinabuhi sa mga aksidente sa kadagatan. Matud ni Alvin Santillana, ang pangulo sa Talisay City RRMO, nga ning Disaster Resilience Month, palambuon nila ang katakus sa water rescue operations kay sagad sa mga dakong barangay anaa sa coastal area. Niadtong Pebrero ning tuiga, 20 ka mga sakop sa Talisay City RRMO, Community First Responder ug Resort Lifeguards ang gipaubos na sa 5 ka adlaw nga water search, safety and rescue training. Ang maong susamang personnel mopaubos usab sa international lifesaving ug lifeguarding training and seminar. Kung mahumana ang training, hayan nga tukuron ang lifeguarding center sa barangay poblasyon, ang sentro sa coastal area sa syudad. Ingusgan po na ato ang water rescue diri sa Talisay because as you know, si Talisay kanang well-known sa mga beaches, no, nya daghan sa mga ligog dagat. Mga barko, no, kasagaran ng entry point diri man jud ko mo dunggo diri sa Cebu ari man maagis Talisay. So as you know, ang ato ang history sa tong si St. Thomas of Aquinas nga nalunod sa una. So probably we will need those kind of skills, no.